ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi nga way makakumpara. Kung kauban ka, Ginoo, way makulang ka nako, ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi nga way. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, sayo ta nag-live kay manglakaw mi taod-taod. So giuna na akong Ginoo mga igsoon, wala pa tay kape, wala pa ta namahaw, mahaw tag pulong sa Ginoo. So again, kabalo na mo, pwede na nato i-share igsoon. Ako sa diri mag-share sa ko. Pwede na nyo i-mention yung mga higala diri sa comment section. Pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone para makabantay sila ba. Praise God. Sa imong presensya, ang akong kalag nangandoy nga magagos ka, ang ako ang kasing-kasing ug unod nagatuaw alang sa buhing nga Diyos, sa buhing nga Diyos. So done sharing mga igsoon. Ang imong gugma, Shout out sa kadiyot no. Shout out sa tanang mga OFW na nakita ko daghano sa Saudi Arabia, Kuwait, no. So thank you for watching mga igsoon. Salamat sa kanunayng pag-atang pagtan-aw no. Namo sa akong prayer kanunay no, mga OFW, mga seaman no, labi na naa sa mga Middle East na daghan dia no. Diha nagmata na ako diri matulog pa sa Kingdom of Saudi Arabia. Ito ba? Okay. Thank you sister, God bless. Mga naka-permanent resident sa shout out mo diha. Tanan-tanang nagtanaw karon mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw ug mabungahong adlaw kanatong tanan Luzon, Visayas and Mindanao. Tanang mga piniriso diha, shout out tanang mga kapulisan, tanang mga higala na to sa Philippine Army, tanang mga security guard, tanang mga bumbero diha nga nagtan-aw nga nagmata na. Tanan igsoon mga brad na ko diha, international scriptron, different council, different chapter, and mga PNP life coaches, kauban ako. Tanan nga nagtan-aw, ako lang ning general igsoon kay. And shout out brother Ricky Manso watching from Australia this time. Tanan nga mga nagtan-aw karon igsoon. Salamat kayo sa inyong gigahin nga higayon sa Ginoo. Ug akong gi-shoutout tanang mga subscribers, mga followers and mga new followers, welcome kayo mo ani nga page para nis kamayaan sa Ginoo. Mga followers nato sa ato ang bag-o nga YouTube channel no. Sa wala makaibalo sa atong YouTube channel naa ang link sa caption ani nga live igsoon. Pwede ra nyo i-click nya, pwede ra mo subscribe dito kay Freira. No? So again, daghang salamat sa inyong kanunayng pag-atang, sa inyong pag-support sad no, nga not financially but kaning pagtan-aw nyo igsoon, usa ni sa makapahatag na kung kadasig pod nga naaday maminaw no. One time bitaw nag-istorya ko sa akong amigo nga hepe ba, shout out Police Captain Jasper Reyes nga naa karon sa
Antiquera Police Station. Ningingon ko niya nga, wa ko mag-explain siya, nga na siya na ako, bay, grabihan no, kanang daghan na kay kag followers ba? Kung ako sang gitubag, kung wa ko mag-expect sa dani bay, ako ala nga mo share ko sa tinuod, mo share ko sa pulong sa Ginoo, wala ko ipataas nga relihiyon, it's all about Jesus. Unya wa ko magtuo nga ingani di ay napamanday mga tao bay nga ganahan og Ginoo. Siya unay napay daghan. No, kanang mangbahas nimo ana siya no, kanang mangbahas nimo, kanang masuko nimo while nag-share ako sa pulong sa Ginoo. Di na ganaha Ginoo sa demonyo na, no? Kanong di gud sila ganahag pang Ginoo nga kung imong kasing-kasing naay Ginoo or na si Lord diha, siyempre ganahan jud pang Ginoo, ganahan kag wali, ganahan kas pulong sa Ginoo. So mao na no, so this time akong gi-shout out ang 151,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And again, I just want to remind everyone nga i-mention yung mga higala igsoon. I mean, i-invite inyong friends to follow our page para ma-bless pud sila para sa kay mayaan sa Ginoo. Who knows, one of your friends nag-need ani nga encouragement, no? Nag-need ani nga message. That is why as always ako jud mong gi-encourage nga kana bitawng i-invite inyong friends to follow our page. Amen. So again, sa wala makabalo sa tong bag-o nga YouTube channel, ang link ana mga igsoon Mabungahong Kristohanon gyapon na. Bag-o pa lang na. So ang ato ang followers gali diha o subscribers gamay pa lang, kuan pa lang na. 300 plus man siguro na. So gamay pa lang na, no? Kay ako nang gihimo igsoon, gi-create na nga YouTube channel para mas madali bitaw makita ninyo atong mga live kay ako mang i-upload din ha. Kunya na mga short videos nga dali-dali bitaw. Dali ra makitaan ba niya, masunod daw, dali ra sad ma-download. Na nag-request na ko, dali ra sad ma-save, no? Dili sila maglisod o pangita. Praise God. So, Sister Eb Lagutin Arkay na, thank you so much, Sigson. Okay? So, let's pray, no? Dili kay ko bitang specific yun ako og mention, i-shout out kay after ani mga pay may manglakaw na may. So salamat ko sa Ginoo nga taliwala sa kabisig. So busy gyud no. Na may magtrabaho karon sa balay nya mao na nga naay mga kakulian ba, but still salamat ko sa Ginoo kay naglabi ang kadasig nga iyang gihatag nga mo share jud sa iyang pulong. Ako na ning gibalik-balik igsoon nga ako asa ni it's my expression of my love to him nga iya kong gitagaan og laing kinabuhi, bag-ong kinabuhi igsoon. Wala na unta pero mo na ingon patay na unta gibuhi pag yun niya. Kabalo naman gyud siguro mostly ang uban nyo diri nga diha na gyud tayo mga igsoon nga i-rehab na gyud unta ko kay magistorya na ko mga kahoy, but still si Lord ning intervene, still si Lord gitagaan kog higayon, still si Lord iyang gitubag ang pag-ampo sa akong ginikanan sa mga tao nga nag-ampo nako. And that's why I'm here. Mao na ni ako karon uban sa grasya sa Ginoo. Mao na nga karon adik kay ko igsoon mo share sa pulong sa Ginoo. Adik kay ko mohimo og mga butang nga mahimaya ang Ginoo. Kabantay mo nang gipang-post nako nga mga rhyme. Grasya gyud na sa Ginoo tanan igsoon. Actually dili man ko ingon nga writer gyud nga hilig kay kog mga ingana compose pero murag something naalay mo create sa kung una nga rhyme nga malipay ang Ginoo. Mauna akong hilig karon igsoon na mauna akong gikaadikan karon no. Ang akong addiction karon na divert siya. Ang akong addiction sa mga makadaot nga bisyo na himong addiction na sa presensya sa Ginoo. Praise God for that. So akong gihimaya ang Ginoo anang tanan igsoon kay kung wala siya dili sad nako mabag-o akong kagalingon. Amen. As what I have said before sa akong mga previous live igsoon, in how many years nagsige kog attempt nga mabag-o pero wala gyud nahitabo. But the moment I include God, Jesus, ako ang pagbag-o, then automatically mao na siya. Na set free ko sa lain-laing vices igsoon. So let's pray. So this time na natay 89 viewers, no. Magdali ta kay kadlaw na ron sa ubang dapit, no. Nya padulong na sila matuog, na uban diri nag-message. Ning dalikyat pagud sila tan-aw. Kami sa diri sa Pinas sa may Asian dapit buntag na ron namo, no? So let's pray. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you for another opportunity.
that you have given to us this morning, Lord God. Salamat kaayo. Dili tanang tao na ay higayon, Ginoo, nga makadungog sa imong mensahe karong kabuntagon. Dili tanang tao na ay tsansa kay gayunan nga mamati sa imong pulong or mamalandong sa imong pulong karon, Ginoo. But praise God, gitagaan mi nimo ana. Usami sa makadungog karong kabuntagon. Usami nga maghisgot sa imong balaang pulong sa imong milagro, Ginoo. Sa imong kaayo, Ginoo. Thank you kaayo, Ginoo. And this time before we proceed, Lord, I pray, search our hearts, Lord God. Susiya mong kasing-kasing, susiya mong unahuna, kinasuluran namo, Ginoo, mong pagbati. Kung naay mga butang, wa ka malipay, pasaylo ami, Ginoo. Imo aming angayan, imo aming takos, mamati sa imong pulong, Ginoo. Andama among kasing-kasing, Ginoo. Musalod sa espirituhanong panalangin. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, Ginoo, samtang mamati bisa imong pulong kay nasayod kami. Dili na mo masabtan, dili na mo matugkad ang imong pulong gamit sa among kaalam lamang nga tawhanon. So Lord, we need heavenly wisdom this morning. And tagay mi kasing-kasing madinawaton og correction. Kasing-kasing nga malipay tambagan. Kasing-kasing madinawaton mapainobsanon labaw sa tanan, Ginoo. Dili lang igo maminaw, dili lang inap nga hearers only but doers of your word as well. Masinugtanon sa imong pulong. Kay diha sa pagsunod na ang milagro, diha sa pagsunod na ang breakthrough, diha sa pagsunod na diha ang kahibulungang butang nga masinati namo. Again, thank you for the victory, Lord God. You alone will be glorified this time. Ikaw lamang among pasidunggan, bayawon, daygon, himayaon ining kabuntagon. Wala mi gipataas nga relihiyon, Lord God. Tao or simbahan, it's all about Jesus Christ. And I pray to all of the viewers right now, i-bless sila, Lord God. Kutob sa makakita ani, kutob sa makadungog, makatanaw ani nga live, Ginoo, bisan asang dapita, Ginoo, bisan pa ang mag-replay ani, Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati imong dihog, Ginoo. Ang lihok sa Espiritu Santo imong ipasinati kanamo nining taknaa. Dalaygon ka, Ginoo, again sa walay katapusan, imong kabubuton matuman, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Mao kini among pag-ampo, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. This time we have 131 viewers. So let's proceed. Kay manglakaw pa mayroon tao digsoon. So our topic for this morning is about faith. Yes, we are saved by faith, and at the same time ato kiman-an maglakaw sad ta sa pagtuo. Ingon nga naluwas ta sa pagtuo, igsoon. Maglakaw ta sa pagtuo, ingon nga mga Kristohanon nga nagsunod ni Kristo. Ang tinuod nga nagsunod ni Kristo, naglakaw na sa pagtuo, wala na nagdepende sa ilang makita. Abi nyo mga igsoon, nowadays there are so many Christians nga dali ra ma-depress, dali ra matandog sa mga sitwasyon, dali ra madala sa ilang emotion, dali ra sila mabalaka sa mga pangitabo, dali ra sila igsoon nga murag madahon bitaw tungod sa mga sitwasyon nila. Ngano man kay nagdepende sila sa ilang makita. Nagdepende sila sa makita sa ilang mata, wala sila naglakaw sa pagtuo. Isip mga Kristohanon mahinungdanon nga maglakaw ta sa pagtuo dili sa makita nato. Amen. So again, before we proceed, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section aron mamahaw ta og pulong sa Ginoo. Maybe naamoy as right now nga samtang maminaw mo, siguro naamoy na hinumduman basin ba nga naasay problema ron sa iyang sitwasyon. I-mention sa diri igsoon kay once makatutok ta, makafocus ta sa problema, ang problema mo dako na nya mo gamay ang Ginoo, no? So atong topic for this morning is about walking by faith, paglakaw sa pagtuo or living by faith, magkinabuhi ta sa pagtuo. Amen. No, wala ta nagdepende sa mga pangitabo sa palibot sa atong makita, wala ta nagdepende og tao kay ma-disappointed kundi dili nagdepende ta sa pagtuo. So mao na atong topic karon. Again, kung namoy makit-an igsoon, mahunahunaan karon nga nakahigala nga dagko ka siya problema, i-mention dire igsoon. I-mention aron makabalo siya nga di ay ta ang problema normal na pero dili ta dapat magtan-aw, maka-focus, makadepende diya kundi sa pagtuo nato sa Ginoo. Kay naa diha ang milagro. Amen. So atong teksto, praise God, blessed be the name of the Lord. Hallelujah. So ingon si Pablo,
Nag-ingon si Pablo igsoon sa 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 7. Again, 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 7, nag-ingon diri si Apostle Paul, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo og dili pinaagi sa atong makita. Again, 2 Corinto 5:7, according to Saint Paul, matud pa ni Apostle Pablo, ang usa nga isog banggiitang alagad sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo og dili pinaagi sa atong makita. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this morning gi-remind ta sa word ni Lord, gipanumduman ta isip Kristohanon unsay angay natong buhaton. Isip Kristohanon unsay angay natong himuon. Panahon sa mga dagkong unos, unsay atong reaction, no? So unsay buhaton nato para dili ta madala sa unos. Sa panahon nga naatay masugatan nga mga dagkong balod, unsay angay natong buhaton aron dili ta malunod. Amen. So ang giingon diri mga igsoon ni Saint Paul is we must walk by faith. Amen. Maglakaw ta sa pagtuo. Kinahanglan nga kamao ta igsoon nga magkinabuhi sa pagtuo. Dili ta magdepende sa unsay makita nato. Dili ta magdepende sa isikataw nato kay naslay matabang nato. Dili ta magdepende kay naay sponsor nato, naay supporter, no? Natay gisaligan, natay igsuon nga nasa gawas. Natay igsuon nga professional. Natay igsuon nga high-ranking official, no? Dagkong tao, no? Ayaw diha pag base igsuon. Once nagbase ta ng ingana igsuon, meaning wa ta naglakaw sa pagtuo. Naglakaw ta, nagdepende ta sa atong makita. Mao nang sometimes daghang mga Kristohanon igsuon nga na-down, na-depress, no? Daghang mga Kristohanon igsuon nga mabalaka, mag-uol dayon sa mga sitwasyon nga ilang masugatan. Why? Because they are not walking by faith. Igsuon naglakaw sila nga nagdepende sa ilang makita, no? Naglakaw sila nga nagdepende sila sa mga circumstances nila or sa mga butang nga naitabo sa palibot. Wa sila nagdepende sa pagtuo. Now, before we proceed, igsoon ato sa ning hisgutan ang pagtuo. Again, igsoon naluwas ta libre, naluwas ta pinagi sa pagtuo. Dili pinagi sa maayong buhat. Pero ang maayong buhat mo resulta human nato na dawat ang kaluwasan pinagi sa pagtuo. Di na kalikayan, mabag-o kita, mahimo tang new creation. Ang daan nangagi na ang bag-o maabot na. Musugot tag sa dili igsoon once atong gituuhan ng Ginoo. Amen. Kabaton tag kaluwasan kay we're saved by faith man na pinagis grasya sa Ginoo. Musunod gina ang maayong binuhatan. Now, naluwas man di ita pinaagi sa pagtuo. Gidasig sad ta ni Apostol Pablo nga maglakaw ta pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Dili ta magdepende sa nakita nato. Ayaw pagdepende sa imong dakong utang. Ayaw pagdepende sa imong problema kay mas ma-down pa jud kag ayo igsoon. So ang pagtuo mao ni sa igsoon according to the book of Hebrehanon 11:1. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman, no? Atong gilauman natay kasiguruhan bisag wala pa nato makita. In other words, ang pagtuo mga igsoon, ako na ning gibalik-balik igsoon, atong gipakanaa bisag wa pa. Amen. Mao na pagtuo, atong gipakanaa. Wa pa tay nakita pero ning tuo tam naa gid ni. Walking by faith, it means, mga igsoon, we believe in the Word of God. Mas ning tuo pa ta sa saad sa Ginoo kaysa problema nimo karon. Mas nituo pa ta sa kadako sa tong Ginoo kaysa kadako sa tong problema karon. That's walking by faith. Again, igsoon, unsa nang pagtuo? Ang pagtuo atong gipakanaa bisag wa pa tay makita. Ang atong nakita karon dako pa kayong utang pero naglakaw ta sa pagtuo. Wala ta nagdepende sa atong sitwasyon. Wala ta nagdepende sa atong problema. Wala ta nagdepende sa atong palibot igsoon nga naidaghang mga kasamok kagubot. No? Nagdepende ta, naglakaw ta sa pagtuo, nagdepende ta sa saad sa Ginoo. Again, igsoon, ako ning ibalik og remind ninyo, walking by faith, it means mas ning believe ta, mas ning tuo ta, mas ning salig ta sa saad sa Ginoo kaysa dakong problema nimo karon. Amen. Mao na naglakaw sa pagtuo. Again, balik ta ni Pablo. Ingon si Pablo nga, kay naglakaw ta sa pagtuo. Kay nagkinabuhi kita sa pagtuo. Kita ingon nga mga nagsunod ni Kristo igsoon, kinahanglan kamao ta ani.
Kinahanglan makakat-on ta sa paglakaw sa pagtuo. Kay hangto dili ta kamao maglakaw sa pagtuo, sigurado nga mag-struggle ta, ma-depress ta, ma-problema ta. Kung nay muhapak nato, ma-surprise ta sa dagkong unos. Kay nga naman, magtutok man ta sa unos. Magdepende man ta sa atong makita. Apan nining kabuntagon gidasig ta sa Ginoo mga igsoon nga ayaw pagdepende diha. Naluwas mo sa pagtuo, kinahanglan maglakaw sa mo sa pagtuo. Amen. Pag maglakaw sa pagtuo in other it means mga igsoon nga mas naka-focus ta ni Lord. Naka-focus ta sa saad niya sa iyang pulong. Naka-focus ta kanunay. Mao gingon sa Hebrews 12:2, fix your eyes, let us fix our eyes on Jesus Christ alone, the author and finisher of our faith. Ato lamang itutok atong mata, iyahat atong mga mata sa Ginoo nga maoy mag-uugmad sa atong pagtuo. Wala tay laing tutukan. Dili ta pwede mo tan-aw sa atong isikitaw, mo tan-aw sa atong sitwasyon. Maglakaw ta sa pagtuo. Si Kristo dili makita, ang atong Dios nga gilagaran dili makita, espiritu siya. So adto ta magtan-aw niya, maglakaw ta sa pagtuo igsoon. Once maglakaw ta sa pagtuo, it means nga naka-focus ta ni Lord. Naka-focus ta sa provision ni Lord. Naka-focus ta sa milagro ni Lord. Naka-focus ta sa iyang pagabuhaton nga wala pa nato nakita. Pero ning tuo ta nga usa ka adlaw mahitabo na. Sama sa nahitabo na ako igsoon. Akong papa, akong papa kabalo naman mong alagad sa Ginoo, pastor sa igsoon. Believe ko niya. Yes, tinod. Ako lang ning isulti, prangkap. Sa akong mama, sa time na ko before, katong salbahis pa ko, katong napa ko sa drug addiction in more than 16 years. Napa ko sa talain-laing bisyo, sigarilyo, palahubog na, babay, tanan-tanan, sirap, rugby, unsa man yung mga suyupunon, igsoon. Akong mama, maghilak, magistorya na ako. Kasabaan ko niya, grabe, kay ngano ko naghay kay kugo. Pero akong papa, igsoon, na ako'y nabantayan, kalma ra kayo. Kalmado ra siya. Akong papa igsoon, makitaan ra nako sa kilid, sabog kay ko sa siyabo igsoon, sabog kay ko, hubog kay ko nga muli igsoon. Akong papa naras kilid na, nagbasag Bible, nagampo ra na, magpaso-paso ra na siya, permintis tubangan ako. Usahay gali mura kog maglagot ba kay sa maning amahan ako sig ampo. Pero ang iya ding gihimo, naglakaw siya sa pagtuo. Wala siya magtan-aw sa akong pagkaadik-adik. Wala siya nagtanaw sa mga panahon nga namaligya pa kog siyabo. Wala siya nagtanaw sa akong kasalbahis, kabarumbado, kadautan, kakawatan para isuyop lamang. Wa siya nagtanaw ana. Wa niya tanawa akong kahugaw, akong papa naglakaw sa pagtuo. Ang unahon kong papa karon ra ka. Pero na ako'y pagtuo sa kadlaw, mahimo kang alagad sa Ginoo, madakpan ka sa Ginoo. Wa ka madakpi karon sa otoridad, sa kapulisan. Pero madakpan ra ka sa Ginoo. So akong papa ang iyang himo is he is walking by faith. Manghagis ko, mangawat ko kwarta niya, pero wa niya panumbalik nga, kay naglakaw siya sa pagtuo. Abi yung mga igsoon, akong papa, wa gyud matandog sa akong kasalbahis. Wa siya mapiktuhi. Wa siya na-depress. Wala siya moingon, nga muundang na lang kog wali, kay nakoy anak badlungon. Sige kog sangyaw sa kamaturan, pero akong anak, grabe ka, salbahis, barumbado, kawatan, adik-adik, nang buntis o babay, walay respeto na ko ni, wala na siya ingana, wala siya na depressed, na balaka, kay naglakaw siya sa pagtuo. Ingana ta igsoon, ingana ta dapat mga Kristohanon. Daghang mga Kristohanon nga ning tuo ni Kristo kabalo na sa kamatuoran, ma-depress panahon sa mga unos, kay ngano man wa sila makakat-on, wala sila maglakaw sa pagtuo. Kanunay silang nagdepende sa ilang makita, kanunay silang nag-agad og tao, nag-agad sa sitwasyon, nag-agad sa may tabo sa palibot. Sayop na. Sayop. Dapat mag-agad tas Ginoo kanunay. Mag-agad tas Ginoo, it means maglakaw ta sa pagtuo. Makita ka nga dako kay mong utang igsoon. Once naglakaw ka sa pagtuo, chill ra ka. Di ka mabalaka. Dili ka maproblema. Dili ka ma-depress, dili ka ma-down sa imong utang nga dako kaayo. Kaya ang imong una dako kay kang utanga ka, pero di ko matandog nimo kay usa ka adlaw sulbaron ka sa Ginoo. Ming saad ko, ming kapit ko, ming kupot ko sa saad sa Ginoo nga siyang akong magbalantay, walay makulang kanako. Og ning saad usab siya nga dili niya ako pagsagdan, dili niya ako biyaan. Bahala kang dakuha kang utang diha, ang Ginoo nakakita nako. So wa ko di ko madaw, di ko mabackslide tungod nimo. Mao nay naglakaw sa pagtuo. Gahi na pildihon sa demonyo. Maglibog ang yawa na unsaon man ako ni pagpildi. Unsaon man ako ni tawhana pagka ma-discourage nga backslide ni siya. Nga dili man siya matandog.
Kay nga man, ang kanang mga naglakaw sa pagtuo, mo na sila ang mga tao igsoon nga naka-focus ni Lord kanunay. Naka-focus sa solusyon. Wala naka-focus sa problema. Amen? Mo na igsoon ako mong encourage this morning, today. Makakatuon tani, maglakaw ta sa pagtuo. Ayaw pagdepindi ang supporter nimo. Ayaw pagdepindi ang sponsor nimo sa naka-eskwela ka karon. Ayaw pagdepindi og tao nga ma-impluwensya. No, ako igsoon na ako daghang kaila mga ma-impluwensya kung kuan lang, yes, di pangambog. Daghan ko kaila, duol ko, close duol ko sa mga dagko kayong tao. Pero mas ning salig ko sa Ginoo, ning salig ko nila. Pero ang pinakadako na kong pagsalig na as Ginoo. Mayo ning ari ka sa Ginoo kay secured ka kanunay. Kaya ang Ginoo dili mo pakakyas nato. Ako na ning gibalik-balik igsuon sa famous nga line ning kalibutan nga dili ti kabiyaan, Ginoo ra gyud ana ang nakatuman. Daghan anang linyaha ang nasakitan, daghang mga kasing-kasing ug dughan nga nasamaran anang pulong nga dili ti kabiyaan. Pero ang tinuod mamiya ang tanan. Ginoo ray dili mamiya nato. Amen. Mo na igsoon nga daghang na disappoint, na depress kay mingsaad misalig sa tao. Salig sa Ginoo. Matod pa sa pulong sa Ginoo tinunglo ang musalig sa iyang isig ka tao. Apan bulahan ta nga musalig sa Ginoo. Dili ta makabsan, dili ta mahutdan. Amen, dili ta niya pasagdan. Walay higayon nga iya tang talikdan. Ingana si Lord, siya tong magbalantay, walay makulang kanako. Mao nang si Pablo, Apostol Paul ning ingon, magkinabuhi kay nagkinabuhi man kita sa pagtuo, lakaw sa pagtuo. No, walk by faith and not by sight. Mao na sikreto sa kadaugan. Sikreto igsoon nga mulahutay ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga walay higayon, walay lugar ang pagka-backslide nato kung kamao ta maglakaw sa pagtuo. Si Peter igsoon, ako na ning gibalik. Pedro no? Kabalo naman ta mga igsoon nga among all the disciples, only Peter walks on water, di ba? Sa tanang mga disipulo ni Kristo, si Pedro lamang nakalakaw sa tubig. Ngano man? Ngano ka? Si Pedro ray mas, maybe among all of them, siya mas, let's say, mas dako-dako og pagtuo. Si Pedro igsoon naglakaw sa pagtuo, maong nakalakang siya sa tubig. Ang paglakaw sa pagtuo, ako ning balikon ug akong klaron. Ang paglakaw sa pagtuo, it means nga naka-focus ta sa Ginoo. Ang paglakaw sa pagtuo, it means nga naka-concentrate ta ni Lord lamang. Ang paglakaw sa pagtuo, it means nga si Lord, si Kristo lamang atong gisaligan. Siya atong tinubdan. Siya atong source. Now, si Peter igsoon ning lakaw sa pagtuo. Ngano makaingon mga pastor? Kaya nakalakang man sa tubig. Ang paglakaw sa pagtuo, it means mga igsoon, maglakaw ta, maglakaw ta sa mga imposible na kaayo. Nga, dili na angay malaktan. Pero tungod kay naglakaw ka sa pagtuo, diya ni Kristo, nakalakaw ka. Amen. So, yan na ni si Peter Igson, akong balikon. At first, naglakaw siya sa pagtuo, it means nga ning focus siya ni Kristo. Pag-ingon ni Jesus, oh, dali, Pedro, dali, lakaw, dali, arin, doon na ko. Diba? So, paglakaw ni Pedro Igson, nakatanaw siya, oh, sige mo, lakaw ko. Lakaw ni Pedro Igson, lakang siya, wala man dyan specific, nagibutang diri nga, how many steps si Peter, pero nakalakaw siya sa tubig. Sa diyang nakalakaw na siya sa tubig, Igson, nang start na si Peter o lakaw, then, naibalod. Di ba, kabantay mo? Pag-abot dito sa balod, Igson, na-divert na yung attention, instead nga ni nakafocus siya, na siya nagtanaw ni Jesus, ning balhin siya sa balod. Pagtanaw niya sa balod, naunlod siya. Pero at least nakalakaw siya. No, nawaman yung attention sa Ginoo dito mas balod. Ingana na. It means mga igsoon nga, ang paglakaw sa pagtuo, it means nga nagkatutok ta, nakafocus ta kanunay sa Ginoo. Kaya kung si Peter igsoon, gididma pa to niyang balod, na posibilidad nga makalakaw gid siya, nga makaduol gid siya sa Ginoo. Pero na-entertain man siya sa balod. No? So pagkita niya, oy balod, lala, maunlod ka ni laom ra bala, naman dita sa loud. Di ba? Naman dita tunga sa loud ani. Yan ay balod, maunlod ko. No? So si Peter igsoon ang iyang attention na divert na adto sa balod instead nga ni Jesus. At first si Peter naglakaw sa pagtuo, nakafocus siya sa Ginoo. Nakalakaw pa siya. So kani ding maglakaw ta sa pagtuo igsoon. Kani ding maglakaw ta sa pagtuo, nakafocus ta sa Ginoo igsoon.
kana bitawng bisag lisod na kay nga sitwasyon makasurvive ta, no? Bisag lisod kay nga sitwasyon, we can still manage to smile. Bisan lisod na kay nga sitwasyon, magpabilin tang kalmado kay naglakaw man tas pagtuo. Mao tong si Pedro, bisan imposible na kaayo, nakalakaw siya sa tubig. Apan sa ning tan-aw siya sa balod, igsoon, automatic. Unlod, singana sa taigsoon. At first, si Peter naglakaw sa pagtuo. Pila nila, sa sunod niyang mga lakang, nagdepende na siya sa iyang makita. Again, at first, si Peter naglakaw pa sa pagtuo. So, tungod kay naglakaw siya sa pagtuo, so, nakalakaw siya sa tubig. Nakalakaw siya sa mga imposible nga butang. Imposible nga sitwasyon. Naglakaw siya sa pagtuo. Pero tataod, naglakaw siya sa iyang makita na depende. Na-unload siya dayon. Usa lang na kasenaryo igsoon nga delikado dining kaning pagpangalagan nato sa Ginoo nga magdepende tas nakita nato. Delikado ning mga lagad ta sa Ginoo nga mag-agad tag tao, mag-agad ta og kadasig sa tao kung maluya na sila maluya po kag apil. Delikado ning pagpangalagan nato sa Ginoo mga igsoon nga mag-agad ta sa tong kwarta dakong sweldo, mag-agad ta igsoon sa mga panghitabo sa palibot. Sigurado gyud nga nay posibilidad igsoon nga ma-depress ta, matandog ta kung nay may tabo sa palibot kay mao man na imong giagad. Apan kung naglakaw ka sa pagtuo, wala kay pakialam bisag unsay may tabo sa palibot. Kung maglakaw ka sa pagtuo, walay luna ang word nga backslide nimo. Kung maglakaw ta sa pagtuo, dili ka basta-basta ma-disappoint sa isig ka tao nimo. Dili ka basta-basta ma-disappoint sa mga pangitabo sa palibot nimo nga bisag sakit na kaayo kay wa man ka nagdepende anang mga butanga, nagdepende man ka sa Ginoo kanunay. Mao na siya igsuon ang angay na tumbuhaton. Walk by faith, live by faith, and not by sight. Igsuon si Pedro, again baliko na to. Kung si Pedro nagpadayon pa to og lakaw sa pagtuo, wa siya magdepende sa iyang makita nga balod igsuon. Sigurado nga makalahutay siya padulong sa Ginoo. Ang gusto na kong ipaabot is maone. Kita sa the same sad nato kung maglakaw ta sa pagtuo, sigurado nga makalahutay ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghang wala kalahutay karon na backslide ning balik sa agi. Gibag-o na sa Ginoo pero karon na malik og pamaligyag siya bo. Ning balik og sigig suyop og siya bo. Ning balik og lunang sa mga daotang bisyo. Gibalik og buhat ang iyang binuhatan kaniadto nga wa malipay ang Ginoo. Nganuman kay nagdepende man gud sila sa ilang nakita. Nangaluya sila. Kay sa tinuod igsoon kung mag-agad ta sa makita maluya taoy-tao ra bayata. Maluya gid ta. Tanawa si Pedro apostoles na gud to. Pero na pagkakita niya sa balod wala na unload siya. May gali giluwas siya ni Kristo. Naay posibilidad nga maluya ta. Naay posibilidad nga mapalong atong kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo kung magdepende ta sa nakita nato. But if we try to walk by faith and not by sight, if we try to live by faith and not by sight, igsoon magdepende ta sa Ginoo. Magdepende ta sa saad sa Ginoo. Mas nituo ta sa saad sa Ginoo kaysa sitwasyon nato igsoon. Dakong posibilidad nga makalahutay ta hangtod sa walay katapusan, hangtod mubalik ang atong Ginoo igsoon. Ingana na nakanindot. Igsoon, wa ko mag-expect nga mauni ang ako ang topic this morning. After ko nagpray na malandong ko sa Ginoo niya, ning kalit lang ni siya ba og sulod sa kuna. Maybe it's because I believe there's no such thing as an accident. Dili ni aksidente. For me, ako ang gibati is maybe because there's somebody who are watching this time nga naka sa struggle nimo, naka sa problema nimo, affected ka sa imong sitwasyon. Because maybe naglakaw ka depende sa imong nakita. Wa ka maglakaw sa pagtuo. The truth is this, the more we focus on our problems or we focus on our situation, unfavorable situation, mga sitwasyon nga wa ka ganahi, the more jud ka ma-down, the more ka maluya sa pagpangalagad sa Ginoo, the more ka maka-feel og hopeless, depression, anxiety. Why? Because you are focusing on your situation right now. But right now, sometimes nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, just try to divert it. Just try to walk by faith.
Lakaw sa pagtuo, salig sa Ginoo. Ang paglakaw sa pagtuo, mga igsoon, mao ni ming salig ka sa Ginoo. Ang paglakaw sa pagtuo, it means nga imong gitugutan ang Ginoo nga mamuhat sa sitwasyon nimo. Ang paglakaw sa pagtuo, it means igsoon nga bisag lisod kaayo ang imong sitwasyon, ning salig ka sa Ginoo, nga naay kasulbaran, nga naay solusyon ang imong problema, nga naay milagro sa imong sitwasyon, mao nay naglakaw sa pagtuo igsoon. Mao na nga walay luna ang kabalaka. Dili ka maluya igsoon. Bisan naglisod ka sa imong sitwasyon karon, if there's anyone right now naglisod kay ka, ayaw tan-awa na. Once imo nang gitan-aw imong sitwasyon, it means nga wa ka naglakaw sa pagtuo. Kung wa ka maglakaw sa pagtuo, nagdepende na ka na sa sitwasyon nimo. Kung magdepende ka sa sitwasyon nimo, sigurado ma-down ka. Sigurado maluya ka. Sigurado nga mawa ang imuhang pagtuo sa Ginoo. No? Magduduha na ka, magduda na ka. Pero kung imong ibutang, imong tibok pagsalig karon sa Ginoo, maglakaw ka sa pagtuo, kaya na usbo ng sitwasyon nimo. Balikan ta mo igsoon sa akong testimony before. Sa dihang nanganak akong asawa sa usa sa private hospital diri sa Bohol nga medyo dalar-dalar pod ang bayan, mahal. Sa Ramero Hospital diri sa Tagbilaran City. So partial bill na mo atong time 130,000. Wala mi bisag piso ato igsoon, wala mi bisag 2.5. Wala mi kwarta ato ikabayad. So nakita na mo ang partial bill kay gipa total man na mo kuratan. Kuratan mi. Ang asawa nakahilak. Ako sa nakulbaan ko, mura kong nagpanik. Unsay angay na kong buhaton. Nganong naingana man ko. Nganong naingato mi. Nganong nakahilak akong asawa. Nganong naratol, nagpanik mi. Tungod kay nakalimot mi. Paglakaw sa pagtuo, nagdepende mi sa bill nga dako kaayo. Nakalimot mi nga maglakaw sa pagtuo. Nga naaman day Ginoo nga dako pa kaayo kay sa bill namo. Milagroso siya. Walay malisod niya. Nalipat mi. But eventually, kanilaging, sooner or later, na-realize na ko, kanilaging na ang Holy Spirit. Chuk! Murag na mituslok na yung bang, oy! Unsa ba ning lagad sa Ginoo? Unsa ba kalimot na ka nga na ako? Murag something nga na bitaw. Sumatong ning kalma mi, ning kalmado mi, wala mi ning totok sa bil. Ming totok mi sa kadako sa Ginoo. Again, wala mi ning totok sa kadako sa bayronon sa bil. Mas ni totok mi sa kadako sa atong Ginoo ka milagroso. That's walking by faith. Amen. Mao nay naglakaw sa pagtuo. Og sa dihang ning tutok mi sa Ginoo, naglakaw mi sa pagtuo. Next day, nanay kabayad, sobra pa. Sulbad ang problema sa dihang maglakaw ta sa pagtuo. Kay once makita ni Lord nga naglakaw ta sa pagtuo, ay akong anak ko dako ang pagtuo Bisag wa siya nakita, bisag wa hen nga masulbad yang problema, pero dako siya pagtuo nako. Mao na nga makitaan gali sa Ginoo igsoon nga naglakaw ka sa pagtuo, mulihok din na siya, no? Mo manifest din iyang milagro, mangita din na siya paagi, mo gamit na siya mga tao igsoon, no? Mulihok na si Lord igsoon sa imong sitwasyon kay naman nakita niya nga dako kay kag pagtuo niya. Mao na nga mulihok siya, magmilagro siya, because the truth is this, ang milagro naa bisag asa, naa bisag kanusa, as long as we have faith. Tanawa tong mga apostoles. Mga disciples, sadang na sila igyampuan, masakiton, wala mo ayo. Wala maayo. Ingon sila mga disciples, sila si Peter, magtutudlo, ngano man to? Ngano man to? Nya ikaw lagi maayo sa gitubag ni Jesus. Kamo manggod kuwang magpagtuo, tanawa, ingana ang pagtuo. Mao na igsuon nga kinahanglan maglakaw ta sa pagtuo. Maglakaw ta sa pagtuo. Dili ta magdepende sa makita nato. The more we walk by faith every day sa atong pagpangalagad sa Ginoo, the more ta makasinati og mga talagsaong butang. The more ta magkasinati og mga imposible na kaing mahitabo nato. Di ba unsay gingon ni Jesus? Kung naa mo'y pagtuo nga gamay nga sama lang sa liso sa mostasa, pwede niyo manduan ang buntod, ang bukid nga mobalhin sa dagat, kabantay mo, libog no? Libog na kung magsalig tas tong kaalam nga langit nun. Pero kung atong sabto nagmaayo uban sa lamdag sa Espiritu Santo, kung na daw tayo gamayng pagtuo sama sa liso sa mustasa, igsoon, mustard seed, ang bukid kuno kaya na to ibalhin sa dagat. Unsa man na? Kung naatay pagtuo sa Ginoo mao ni. If we try to walk by faith, igsoon, bisan ang mga imposible na kaayo sa mga mata nimo, bisan mga imposible na kay sa pangunahuna nimo beyond understanding, igsoon, pwede na mahitabo basta maglakaw ta sa pagtuo. So I challenge you this morning, igsoon, walk by faith.
Maybe some of us right now, unsa man yung sitwasyon ay ubang nagtan-aw karon 200 plus viewers nga lisod imong sitwasyon, ayaw tutok ana. Tanawa ang Ginoo, lakaw sa pagtuo. Ayaw pagdepende sa sitwasyon nimo. Once magdepende gali ta sa sitwasyon nato, down kita, madrain ta, no? Malubat ta, no? Madepress ta. Maglibog ta sa nga itong buhaton. Wa tay gana mo ampo. Wa tay gana sa mga buloton sa Ginoo. Ano man, naluya ka sa imong sitwasyon kayong tinuod, wa ka maglakaw sa pagtuo. Nagtan-aw ka sa makita nimo. Igsoon again, gi-remind ta this morning sa pulong sa Ginoo. Lakaw sa pagtuo. Pag kinabuhi, pinagi sa pagtuo. Ayaw pagdepende sa makita nimo. Kung gusto ka nga mulahutay sa pagpangalagad sa Ginoo, kung gusto ka nga naay paglaom, naay kasulbaran ng problema nimo, kung gusto ka nga maging kalmado, taliwala sa mga balud ug unos igsoon, pagtuon, pagkat-on, paglakaw sa pagtuo. Diha sa pagtuo na ang milagro. Diha sa pagtuo ang mga imposible mahimong posible. Diha sa pagtuo, igsoon, naay kahibulungang butang nga may tabo sa kinabuhi nimo. Amen. Wala ko kibalo sa inyong sitwasyon karon. But maybe kani nga message gisend ni Lord ninyo para maglakaw mo sa pagtuo. Ayaw tanawa yung sitwasyon, igsoon, na ipaglaom sa Ginoo. The more we walk by faith, the moment we learn how to walk by faith, it means mas ning tuo ta sa saad sa Ginoo sa iyang pulong kaysa sitwasyon nimo, sitwasyon ninyo nga lisod kaayo. Igsoon na ipaglaom sa Ginoo. Once kaniya ta mulaom. Ang walk by faith, it means ning laom ta ni Lord. O kabalo na ta nga, kung kaniya ta mulaom, sigurado nga naay paglaom, makabaton og paglaom, atong sitwasyon nga walay paglaom sa pananaw nato. Naay pag-asa sa Ginoo. So why igsoon, lakaw sa pagtuo. Ayaw pa ilad anang mga nakita nimo. Ayaw pa distract sa mga pangitabo sa palibot. Look straight ni Lord. Amen. I-focus sa Ginoo ang imong kaugalingon, imong mga mata. No? Ayaw pag-agad sa isig katawo nimo. Ayaw pagsalig sa imong kwarta sa tao. No, ayaw. Anything in this world, ayaw saligi. Temporaryo ra ng tanan. Salig sa Ginoo. Walk by faith. Amen. Kay naibuhaton si Lord sa sitwasyon nimo as long as you walk by faith. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your message this morning, for your wonderful message about faith. Salamat kay Ginoo. Imo mingi pinumduman niya ang milagro naa sa pagtuo. So Lord, tudluoy mi. Tudluoy mi nga maglakaw sa pagtuo nga dili mi matintal nga mutan-aw sa mong sitwasyon kay usahay Ginoo. Labi na og lisod na kaayo, sakit na kaayo, kusog na kayo ang balod ug unos Ginoo, matintal mi. Tao lamang mi Ginoo, Lord, tabangi mi. Tabangi mi nga dili mi mailad, malipat kung dili mo tutok mi kanimo Ginoo. Maglakaw mi sa pagtuo, dili mi magdepende sa mong makita Ginoo. So right now Lord God, I pray to all of the viewers right now, wala ko kabalo sa ilang sitwasyon karon. Unsa ilang kabugat karon, unsa ilang problema, pero nakakita ka Ginoo. Lord, tabangi sila sa paglakaw sa pagtuo. Nga dili sila magdepende sa ilang mga balatian, dili sila magdepende sa mga manglulutos nila, dili sila magdepende sa ilang mga dakong utang, dili sila magdepende sa ilahang mga lain-lain nga problema ang giatubang karon Ginoo, kung dili maglakaw sila nimo. Magdepende sila nimo, maglakaw sila sa pagtuo, dili nila basihan ang ilang mga nakita karon. Kung dili magtan-aw sila sa unahan, kay naa dito ang milagro Ginoo. Again, Lord God, I pray to all of the viewers right now. Tudluoy sila, tudluoy kaming tanan. Unsaon paglakaw sa pagtuo. Kay gusto namo masinati ang mga milagro gikan kanimo. Gusto namo masinati ang mga dagkong butang nga gikan kanimo. Mga kahibulungang butang Ginoo nga wala pa namo masinati. Gusto namo masinati, Lord God. And I know, we believe, Lord God, masinati na namo kung kamao mi maglakaw sa pagtuo. So again, tabangi mi, Lord God. Wala kami mahimo, Ginoo. Gikinahanglan ka namo, Ginoo. Nakinahanglan mi sa imuhang pagdasig, imong kusog, Ginoo. So Lord, again, I pray to all of the viewers right now, kutob sa makakitaan ni Ginoo. Tanang nagtanaw ni karon, ipabati imong gahom. Ipabati imong comfort, Lord God. I pray, Ginoo, nga nay mahitabo, Ginoo, nga kahibulungan kanamo karon, Ginoo.
Sa mga nabugata na kaayo Ginoo tungod sa ilang sitwasyon, ipabati Ginoo ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon. Tabangi sila, dasiga sila nga ang ilang attention ma-divert Ginoo from their situation nga naha kanimo. Nga starting today, this time at this moment, ikaw na ang ilang tan-awon. Ikaw na ang ilang panganduyon. Ikaw na Ginoo ang ilang fokusan Ginoo. Maglakaw na sila sa pagtuo Ginoo. Dili na sila magdepende sa ilang makita, magdepende sa ilang hinigugma, magdepende Ginoo sa ilang kwarta, magdepende sa ilang trabaho nga dakong sweldo, magdepende sa ilang isig katao, magdepende sa mga pangitabo sa palibot, kung dili kanunay silang magdepende nimo. Kanunay silang maglakaw sa pagtuo kay naa diha ang milagro Ginoo. Again Lord God, tabangi ming tanan nga makakat-on gid mi nga maglakaw sa pagtuo kay maoday na ang imong gusto aron makalahutay gid mi Ginoo. Dili mi basta-basta maluya, dili mi basta-basta Ginoo ma-discourage, dili mi basta-basta ma-depress. Walay luna Ginoo ang kabalaka sa among kasing-kasing kung kamao mi maglakaw sa pagtuo. Thank you Lord. So right now Lord God, I pray to all of the viewers again, tanan-tanan nga nagtan-aw karon, bisan pa man sa mag-replay Ginoo. Mamuhat ka sa sitwasyon nila karon. If ever there's anyone who are watching this time nga na siya mga giatubang mga struggle, mga battles niya Ginoo nga galisod gyud siya Ginoo, tabangi siya Lord God. Mamuhat ka, imong palihokon ang imong milagrosong kamot Ginoo. According to your word, you're the same yesterday, today, and forever. It means even today kaya nimo mohimog milagro. You're the God of Abraham, God of Isaac, God of Moses. Ikaw to ang Diyos nga nagtunga, nagpikas sa dagat nga pula, aron mulabang imong mga kanakan. The same God whom we serve today, still you can do ingana nga miracles, Lord God. So Lord God, mamuhat ka, magmilagro ka sa ilang sitwasyon. Tabangi lamang sila nga maglakaw sa pagtuo. Unsa man ang ilang gikinahanglan karon, unsa man ilang pinakanid karon, ang ilang sitwasyon karon, Ginoo, nakita na nimo. Mamuhat ka, palihok ka ang imuang gahom sa ilang sitwasyon karon. Salamat Ginoo sa kaayuhan sa mga balatian. Thank you sa comfort. Comfort sa mga nakinahanglan sa gugma sa ilang ginikanan. Comfort sa nakinahanglan sa gugma sa ilang bana o sa ilang asawa. Kaayuhan sa samad emotionally. I declare healing in Jesus' name. I declare deliverance sa tanang mga naggapos karon sa mga lain-lain addiction, lain-lain nga makadaot in Jesus' name. I declare financial breakthrough right now sa nanginahanglan in Jesus' name. And I declare salvation sa tanang mga nakinahanglan kaluwasan karon sa ilang kadugo, kaliwat, pamilya in Jesus' name. I declare miracle in the mighty name of Jesus Christ sa tanan nga nagkinahanglag milagro nining takna. Lord, salamat. Thank you so much, Lord God. And this time, Lord God, among gi-claim ang kadaugan. Gi-claim namo Ginoo ang kahibulungang butang gingagikan kanimo. Amo kining giangkon, gidawat uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ming angayan karon, takos, kasaligan, kapiyalan Ginoo. Aron imo ming bubuan Ginoo. Kay nasayod sa kami Lord nga nagdepende kini sa katakos namo. So Lord, himua ming angayan. A good steward of your blessing, Lord God. Again, salamat kay Ginoo. Amo kini nga among pagampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan, giangkon ang kadaugan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao among bugtong agalon personal nga manluluwas. Amen and amen. So that's all for this morning, Igsoon. Salamat sa inyong higayon. Salamat sa inyong panahon, Igsoon, and see you again next time. Makabakanti ko. I pray that today is gonna be a fruitful day. Today is gonna be a blessed day to each and every one of us. Tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Yung mga lakang giyahan sa Ginoo, o sa tanang naa sa lain-laing kanasuran karon nga padulong na mupahulay, I pray for God's protection will be upon you, and iyang presensya magauban ninyo, Igsoon. Safety mo, in Jesus' name. So this time, akong ibalik ang tanang himaya og dungog sa tong buhi nga Diyos. Walay ako sa Ginoo tanan. And again, salamat kayo mga subscribers, mga viewers, mga followers. I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones, to invite your friends, anyway, to follow our page. And sa wala makabalo sa atong YouTube channel na adi ay no,
Naa ang link sa caption ani. Pwede niyo i-click igsoon din. Pwede mo subscribe para ma-notified mo sa mga new videos nga i-upload nako igsoon. Ako nang gihimo igsoon tungod kay daghang nag-request para mas dali daw sila makakita, dali nila masunod, dali ma-save, dali ma-download. No, na diha mabungaong Kristohanon gihapon atong YouTube channel, no. Gamay pa atong subscriber diha, napa sa mga 300 plus, bag-o pa lang na igsoon. No? So again, that's all for this morning. Ang kabilin ampo ta kanunay, ampo, amping, abante. Lahutay ta gihapon bisag tungason, no? LGBT lahutay gihapon bisag tungason. Again, LGBT L lahutay, G gihapon, B bisag, T tungason. Ngano man na pastor? Tungod kay ngatong pagpangalagad sa Ginoo usakay tungason. Grabe kalisod, dagang hagit, dagang mga dagkong pagsulay, paglutos, problema. Pero uban sa grasya sa Ginoo lahutay gihapon ta. Bisag tungason. Mag-uban-uban tay, mag-uban ta kanunay, no? Lahutay. Kay ingon ang balaang kasulatan ang mulahutay mao'y maluwas. Praise God. So again, to God be all the glory. See you again next time. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan iyang grasya, iyang kalinaw, magauban kanato nining adlaw. So see you next time. God bless.